Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga makahatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Apple. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. I'm happy for you. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa dahil sa iyang kaagi karon? Mo kini sa kababay nga taga Hingoog, Misamis Oriental. Ang atong matatampo nagdasingan nga Apple. Hi, Apple. Uy, hala, nakailalagi ka na ako. Nga na nakailama ka na ako. Nangutan na lang ko sa pangan. Alkansi ko inida. Nakaila ka na ako, niya ako, ang makailani mo. Tawagan ko LL. LL? O, Day. Nakaila ko, ana. Gwapo na ba na? Gwapo bitaw siya, Day. Ganahan gani ko niya. Unsa? Gapahagin mo pala eh. Hinaway yun ay. Tinodbita nga gwapa ka. Ganahan ganay ko ni mo. Pag sure, uy. Lagi. Paul, pwede kong umiyab ni mo. Ha? Padilili sa kuno ka. Bisag ang tinuod na crush ka niya. Maayo ka nga ako sa isugtun, Day. Lamian mo itong paruson, uy. Na-crush mo ka kaniya, idi sugta, uy. Tinood, Paul. Uyab na ta. O, LL. Ako na kagisugot. Salamat, Paul, ha. Lipay yukay ko nga imo na kong isugot. Naon sa di ka, El? Nga nang gool mang kaayo ka. Munda na kong skwela, Paul. Ha? Uy, nga naman. Lisod mo ko kay mi. Kinahanan ko nga malarbaho. Ano ko nasad, uy? Lagi. Lisod ba sa kayo kung mupadayan kong skwela? Nya, wala may makaon. Mausap. Kung mauna, dili na dita magkita ini. Pagkita lang gyapon eh. Ako lang kang aniyon din sa eskwelahan kung bakante ko. Basta ha. O lagi, promise. Promise na ako nimo. Pila naman ron kaadlaw nga, wa na mo chat si LL na ako. O wa na sa siya magpakita na ako sa eskwelahan. Nga naman ka, no? Day, Apple, na ako isulti ni mo pa. Ayaw kalain, ha. Unsa man na, Day? Na naman na day laing uyab sa il-il. Unsa? Day, mahimo ba? Ayaw ko binuangi. Wentong ko magbinuang ni mo, day, uy. Akong amiga ang nagsulti na ko nga may lain ng uyab si il-il sa iyang gitrabahuan. Unsa? Mauday nga wala siya magpakita pa na ako. Kaya may lain na din siyang uyab. Salbahis ka, LL. Salbahis ka. Kumusta naman ka, day? Okay na ko, Day. Dili maayo nga magpadako sa akong gibati kay maapektuhan nga akong pag-eskwela. Saktugid ka. Ayaw pag-uul-guul, uy. Makakita ka pa og laing lalaki nga mas labaw pa atong LL. Mao gini problema sa among tapit, uy.
Kay kun malangay kag uli din di ka makasakay. Sa mukas ni motora, uy. Padakli naman unta ko. Sige, magbusin na. Sakay lang rin, Paul. LL? Salamat ha, nga nag-istorya pa ka na ko. O, sabay mong tuyo na ko. Ngawa naman ta. Milain naman kang uyap. Buwag na mi. Gusto lang ko mangagpasahilo sa kong gibuhat ni mo. Ang tinuod, wapoy gusto itong bayhana. Napugos lang ko kay magsigim gugunaw na. Mao ba? Pwede ba nga magbalik ta? Ha? Unya, masugot sa ka makigbalik siya ni mo. Ay, naglipog ko dahi, uy. Wala, unsay mong nalibkan. Love pa man ko na ko si LL. Unsa? Tinuod ka, Paul. Makigbalik na ka na ko. O, LL. Makigbalik ko ni mo. Basta, isaad lang gina ko, ha? Nga dili na ka magbinuang na ako. Oo, Paul. Ako lang isaad ni mo. Dali aras panahon sa. Walang ibaw nga usa na dita katuig. Maog yun. Mura lang yung gwa. Paul, naday ko isulti ni mo. Unsa man na? Manang hindi ko nimo nga mularga kog Manila. Imo kong biyaan din eh. Pasensya na ka pula. Sa amang gud nga namugoy trabaho nga nagpaabot na ko dito. Ug arang-arang sad ang sweldo. Niya ako. Mag-unsa naman lang ko. Ano ko kagul? Magkontak kayo man ta pirmi. Oy, murag di gyud maayo. Ha? Unsa dili maayo day? Daghan kay mga gwapa sa Manila day. Uy, imposible og dili matintal si Il dito, no? Dili lang unta na mahitabo day. Dili lang unta. Kumusta naman ka diha, El? Okay na ko diri, Paul. Di man kayo kapoy nga akong trabaho diri. Maayo hinuon. Ayaw pag-itaglain ha. Pabutabi ako. Dili na mahitabo nga magbinuang ko diri. Salamat, Paul. I love you. I love you to LL. Kumusta na ka sa LL, no? Gimingaw naman hinuon ko niya. Kung wa ko'y klase, ako sing tawagan. Oh, uy. Unsa man ni? Nga nag-unfriend mo ko ni LL. O, sabay akong sa ni. Wa kay sa niya. Siya ang nakasa ni mo. Ha? May amiga ko nga tuwa sa Manila, day. Siya nagpahibaw na ako nga may lain ng uyab si Il dito nga taga dinis ato. Unsa? Late on a Tuesday. Igo na ako sa paghilak sa kunay-bawaan nga may lain ng uyab si LL dito sa Manila. Kanimo LL, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga malipayon kasi mong kinabuhi. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.